Hold up. Hoy! Hoy, Panoy! Halinan ko dire. Ikaw nagunsan po ka. Halinan ko praske. Ano sa mga dire? Kaon po ka ni. Uy. Makapar na nagkagat niya. Hindi kasi nagkagat niya. Grabe ka mo. Uy, kumusta na magkadako na magkikaglawas sa una mo ra magkagihipa karon dako na magkikaglawas. Ako ka, kaon di ako permiti kupras. Ano ka pang ugana? Waon tong puti, kaon. Ano mga patakot lawas? Sabi ba? Healthy ba na? More bites kaon gani mo. Hindi. Libre ka? Ay, mo basig naman grasyahan ta. Ay, Nagunsa man ka dire mangawat na pud ka ba? Grabe si kabastos niya ate. Naka-afford na beta. Saan sa mga Sis. taglamig ginagmay? Kasi yan namang hiring na pud ka dire mangawat na pud ka ba? Grabe si. Lamol-lamol ra kaon-kaon mga Libre pa. Eh, sunod ta. Siyempre, pagtuunin mo na. Ang ako, ang kuan, nakahalinan mo nagluto kong mais. Nya, nasulduan po taon tang kabo sa tawag ko balo. Nagdako na kayo. Ano lagi ni mais? Sungo nas mais. Sulot ta. Basin dai. Uy, gabaan duan. 2, 3, 4. Dito ko kasi panunod. Wala pa na okay man to imong push up ko grabe imong push. Dalan ka ba? Ay, ang ka na nga babae. Niwang man kayo siya, niwang kayo ba? Protecting. Saan nagplano ni mo? Manisat sa buka. Di ba siya? Kanado yan na nga. Oh my God, wala naghahalos ng ikaon? Dautan mo siya kayo panguna-una. Uy, isa-isahon ako nagpusa na yung bugas-bugas ro. Ah! Nakakabilis na Bag! Bullshit ka! Gipersonan ko ni mo. Gipersonan ko ni mo. Sorry kayo, dili kayo. Ka na mo. Niwang lang, pero guwapa ba yung, ano yung legs ba? Kasi magkakawa pa ka lang. Diyo. Lagi natin ang atong style na lang ani guwapa man gid yang posturas yang dagway guwapa siya pero mo lagi ang nakaapan yung lawas yung grabe to gi Sus, makurot imong mais ang naginaon. Iya ko nang tambok. Kamu dako ka nang tambok siguro. nabre niwang nga dako kaon Ako yung siguro. gupataka mo Siya mo good. kung dako galing kaon manambog jud na niya siya kana Onya kasi masag kalibang. agi gabagabaan siguro na mo nagiwang dito Suman pero suman ready ka ato panguyaban na to na suman ha manglibre ka ya Lip, nakoy kwarta, libre na ako. Sama ka. Ako'y bayad, ako'y bayad. uy sakyanan nako dito sa gawas ba imo giparking og tarong wala Unya na. Kwarta ganing dako. Asa man ka ng snacks di ay? wala ko nang snack Ay. ikaw imo bisag kawatan kay kugnaong ba pero di po ko inaanak kadautan og batasan Sir, to pwede ma-order ya sir para sa dalaga sir ba? So gigumurag Sir, may- gigumurag niya sa sir ba? murag wa na ni kaon sir ulo Luoy ni bayan Uy sa kay sir, yung kalkag pero librehan na mo siya sir di kanang pinakalami ninyo nga mga kuandre sir mga Dari sa More Bites. oh yes sir Halos tanan man lang pero natay mga bestseller itong Full House. wow Oh, Manager's Choice. Kaya ka na kain sir. Pwede ka po Hawaiian Overload. uy Wow. ang lami pero affordable ra Ay, barato kayo. Gawas ka barato lami. Ay, Uy. yay! Kanda, props lami yun. murag ikaw oh lami oh lami kay sumbagaon ba kay papalit ba So makaka, wa pagi kay gisumba gubag ning ilong. ay sorry kayo lang I believe I can fly. bitaw Sorry. Sir, pwede maka-order. mag-order mi sir Sige, isa lang kabuok sir kay Para sa dalaga sir Para sa ba? dalaga. Luoy ka kay sir Sige, sige, sige. base naman yung subton niya ni karon sir basi magkapanguyab niya karon Uli sir lang mo sa buki sir. Makadalamig ba? bitaw Sana Okay, all. okay, okay. bitaw sige sir salamat Salamat, sir sir. Wala sir sa ang kanila. tingi imong halin sir basi kawaton ani sir More moments later. Chicks kay. uy na ma'am ay salamat kayo ma'am Alright, nako ba sayang Murag ang ilong nimo kadako. ito binuang basa sayang na yata yung bayad ng blok kasi dili tanang sa pudi sabi ni bali ay sayang Allah! Sugton na ko ani. Bunta. Pero
Pero ikaw, bro. Ay, dili siya mo subuto lagom. Ano pa nga? Lago man akong pamanit pero hatagan ako na siya hayag na kauma. Ala. Hindi ko subutan. Hayag ako pa kung siya ako. Sige lang ako na investing niya. Hi miss. Paghinay bakit magmukuan na. Hi miss. Para din sa imo di ay okay ra ka gawin ni manahon ni librihan ka namo okay ra. Kaya ka din urat miss. Si Maya ugabang sa mga ba. Okay ra na tigas tibo. Para mong kuan Hindi dere. mo sa kumasabay sa mga. Ikaw lang sa mga. Hi miss. Sinadira man kayo man. Hi. Ayo. Hello. Hello ma'am. Ma'am, ay, yes. Para sa imo ni ako naman sa tamang yung kakawa ni Lilig sa pansin. Ay, Dami mo? ay, di, wala man. Ako may kikamu ako sa'yo. Hindi na kayo patasan oy. Ako naman nagkamu. Ano man tamang libre man naman din ay uyab di. Ay, Sus! Kaya mo siguro to ning. kaya kayo. Sos, me. Yeah. Isa mo tusla. Manlibre daw, sayang kayo niya, abot ka. Hinay mo masad ka karon ba on. Dami ba? Asa na flavor mo? Kawayan man ko. Ay, mo ko ako na ibalan sa mga flavor sa mas bukid. Kawayan naman to. May Hawaiian din. Lamit siya, oh. Baka na lang ko. Hindi na tamang libre ba? Hindi lang mo libre. Sus. Hindi tamang libre. Lamit eh. Kung sa mundong pangan na? Tapos lang doon. Ay, malibre ta silang isa ka box sa pizza. Sila ang buhok? Seryoso? Mura naman sa tugbag ko pa ng ka-harvest tog lutya. Kung tapos isa nga, mura pa tog pabula-bulo, buhok. Abi niyag mura siya Amerikano, mura pa siya badyaw. Nang dagko ko din bugas-bugas sa kabusog. Bitaw, busog kay mo. Busog ka ba? Ako saan busog kay. Boto ko kayo mong ilong hindi mo. Pagyatin niyo, aircon, pagpakas ng aircon ba? Ano yun, ani puti na to. Daan ani. Pero bitaw ba gato na gani na tong babae. Ay, gabi ka feeling. Feeling kayo yung uyab, bilibrihan pa na to na yung uyab mo bulingit dating. Kita atong tanawa ta to porma mo pagbalay pagali ni pero Bulingit kita daan. hindi pero mas bulingit to siya. Di ka afford mo, pobre kayo ba mo? Mo. Dili pa ka. Gapay pay. Tara sila ano. Pila ka to. Ya, tis naman record dagan mo kwarta. Pamiti, pangatang pamiti. Grabe tawa na ba daghan iyang nadalang kuan day. Tahan mo day today. Di lagi na makuan lagi day sa pormahan lagi day. Ikaw, amogo ka ng snatch o dako-dako o kwarta. Pagilom lagi nang snatch. Oy, reportahan to siya oh. Amo sakyan ni mo. Wala mabaklay tayo matay kwarta mauro to ato. Alright, here we go ladies and gentlemen. Salamat guys paglantaw sa akong mga videos. I hope daghan pa ang mag-subscribe o mo like, share. No, miga shout out nga pala kang 107.9 na Win Radio DJ, si DJ Chito Chinito, o kang Eric Akain, o sa Mitch Dokski o Life, o si Jordan Suela, o si Choi sa Lumix TV, o sa tanang mga brothers nako sa Alpha Caparo, long live tanan. I hope i-subscribe ko ninyo, suportahan ko ninyo, and daghan pa nga mga nag pa-shout out. I'm sorry kay dili na ko mabasa tanan tungod sa kabisi. I hope mag-enjoy mo sa mga videos. Thank you for watching. God bless y'all.